DIY. Ang basta pudulot Swan im at DIY ang tambay DJs DIY. Yalit, tigbo sa imong tingog na mulupat sa kalangitan. pero kung nai mo assemble o power ang nawalay libog. Usara akong masulti si Dhodzkie TV DIY. DJ Seahorse DIY para sa mga mo pero di mo ampaw. Boom! Amba assembly budas. Si Dhodzkie way ka pareha sa soldering iron murag sort sa mga prinsip sa kuryente bay. Nagkuha o PCB di pa gani ma-plug mo play na o beat nga murag live sa TV. Walay shortcut, walay fake. Kung si Dhodzkie ang mo assemble guaranteed walay leak. Iyaha lang style tahimik rap pero ang output makaduwag sounds nga murag live sa aranek. Kayo si Dhodzkie TV DIY. Abiya mo uga ang panit sa kilay. Makayo si Dhodzkie TV DIY. Sa baba sa silingan tres block ang sabay. Makayo si Dhodzkie TV DIY. Di lang mo ayaw mo remix pa judo buhay. Makayo si Dhodzkie TV DIY. Kasi siya tig-assemble way reklamo sa supply. Extract fuck click best drop. Ubo kung maampi mong kagmaon si Dhodzkie mong tawgon. DJ Seahorse Dhodzkie TV AM laban sa buhay. Tanang gamit niya tested before packing. Wapa gani makuha ga bestes na ang silingang babaingan ng labay o packing. Iyaha o built solid pa sa longganisa nga gikan pa sa Ilocos by no tilt. Kung na kay problema sa sounds ayaw na o YouTube o line Dhodzkie TV ra ang tinod nga bound. Bisan pa custom projects gimon yang master best. Mura kaga order sa music architect. Maayos si Dhodzkie TV DIY. Niya mura gipa na giya.